matag tawo nga gusto mo pabarog og Christmas tree, adunay tagsa-tagsa nga mga konsepto o ideya sa paghimo ina. Niini, usa niini ang lahi og talagsaong Christmas tree sa Palo, Leyte nga migamit sa mga kawayan. Ato kining tan-awon sa report ni Orchids Lapingkaw. Kabahi na sa dekorasyon matag Pasko ang Christmas tree ug hapit na ng mga panimay aduna niini, madako man o magamay. Tungod niini, aduna kini nagkalain-laing disenyo ug usa niini ang nag-viral nga bamboo Christmas tree sa Palo, Leyte. Matod ni Palo Mayor Remedios Matin Petilla nga mitumaw ang konsepto nga bamboo Christmas tree tungod bugtong mga kawayan na lang ang nagpabilin human nga kuso-kusoa ang ilang dapit sa Super Typhoon Yolanda niadtong November 2013. Sama sa kawayan, gihulagway sa mayor ang kalig-on sa Palo sa Leyte taliwa sa nitabong trahedya. The bamboos just bend with the wind and then very pliant siya and very productive rin, very environmental friendly. So we thought of, we have many bamboos in Palo. Iyang gipasabot nga ilang giampingan ng ilang kawayan o gani midanay na kini sa ilang dapit. After Yolanda, we were so damaged, we were so stricken with this disaster. There was a group of artists in Japan. They contacted me and they said they would like to transfer to us the art of bamboo lights in their. I said, yes, we would like. Dugang pa sa mayor nga gitudluan sila sa mga Hapon sa paghimo og bamboo lights o gigamit usab nila kini sa labing unang kasumaran sa Yolanda ug sa pagpasiga sa mass grave. Ning panahon sa Pasko, adunay gipaambit nga mensahe si Mayor Petilla alang sa tanan. Everyone should really be happy and enjoy Christmas time and spread out love and understanding. Uban ni Rod Prado, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.